Cebu City mga kaigsunan. Abril this year 2022. Ya si Brother Erwin asa ni ka kalma malamo ning tao nya usa sa mga kining usa sa mga apologies o naglahim dagasa ako mudawat og bisan sa pangutana di kay scripted lang mga kaigsunan. Kira kita kay mo man ko ano to. Sa pangutana mo ba? Brad, ang pangutana ba? Regarding aning kuan pagkabanhaw sa Ginoo Kristo. Ingon diha sa Biblia na kining mabanhaw ta. Wala na tay kuan. Kung nag-glorified body ba? Wala na siya sama na ta sa Ginoo. Atong lawas. Dili na ta maunsa. Dili na samad. Dili na mausab batong kuan. Atong lawas. Ano man nga nabot sa punto nga Ginoo mismo na may samad. Nabanaw glorified body ka. Salamat kay Brad Erwin sa ni ka nindot nga pangutana. Suma sa teaching sa simbahan si Kristo sa iyang pagka-Christ, risen o resurrection not dili mabalik sa iyang earthly life. Balik dili siya kabalik. Wala eh. Dara. Dili may pare sa unang wali siya bang earthly life lahi na glorified body na. Nya katong ingon mo nga nung samad. Iya tong ipagatuon ni Juan nga para wa magduduha mga tinuod ni samad. Sa Juan 20:28. Ingon na si Juan, si Tomas si Tomas. Ginoo ko Diyos. Ginoo Diyos. Way posible niya mahimo na niya nga kita kay kunanan sa Barcos de City, omri enim posible sa Kapuliw. So mo na nga ang punto ng pagkabanhaw. Kung may pagkabanhaw, mo itong istorya ni San Pablo sa 1 Corinto 15:17, kama 20. Kawang atong pagtuo, ang pagwali kung may pagkabanhaw. Rubi na siya nga, natay paglaom ba, kinausa na ito nga. Kita usab di ay, may sama usab da nga, adunay atong paglaom nga, pamanhaw ba. Pero, niya nang pagka-istorya na. Pero, kung sa man ang napita, lugraha, ang langit ba, ibanawan. Pero, ang punto ito nga, ang mensahe ito, brother, nagpamatuod, Diyos ko siya magpapamanan. Kaya yung mismo pagkatao, mo'y nalubog, pero ang gabanaw mo yung divine nature, apil sa banhaw sa iyang lawas. Asa mabasa na? Buhat 13:36. So, ang mensahe na, balik-balik na si Iglesia Katolika Romana. Kita mga Katoliko naata sa kalibutan, abdan ta buhi ta, adunay tayo pagkabanhaw, adunay kausaban sa atong pagkatao. Mao man na. Kanya makumplito ang gitawag og pasyon ni Kristo. The passion of Christ ang kining resurrection concentrate the act of redemption. Ona siya. The one cannot understood without the other. Dili masabdan ang usa kung wala ang usa. Dili gisgot ang resurrection kung wala ang passion ka sabot. Gisgot ang passion of Christ kung wala ang resurrection dili mo masabdan. Kanang duha gyud na ang the death of Jesus and resurrection. So, kanang uban bitaw nga lain gyud pabinaw nagsiti palabra sa uban nganingon sa amahan mo namatay sa cross. Balitar kadungog si GQ na pero iba man tang Katoliko nga moro man tay naabot ko suban. Sa punto diha nga tapos nga aduna pati changes man kamo ta. Doon ka sa doktrina di kay tuwan kaning. So muna akong sambit pa tubag. Okay bro. Salamat sa tubag. Lain pangutan na by the way. Kining
panudlo sa simbahan ba? Ingon man diri nga kining ang kamatayon ni Kristo katong pagulan niya sa iyang dugo mo to say bayad sa kasalanan. No? But bang pasabot iway nga katong mga tao nga nangamatay bisan tuod wala sila magbasol silang musala naluwas to sila ayaw to bago. Ang kabang ito na ang dugo ni Kristo kay passion the death of Jesus man wa pang resurrection di man na di ba kumpleto. So ang dugo ni Kristo kay ginansama sa cross matud pa ni sa buhat 20:28 at 2:29 pagkabilin yun ibuhis yung dugo ni Kristo ya sa pagpalansang sa cross napasaylo sa lumigas dugo Episo 1:7. So ang dugo ni Kristo matubang sa sabi sa Hebreo 9:27 ay Hebreo 9:22 without shedding of blood there is no remission. Buhay pagpaaga sa dugo wa tay kapasayloan sa bot usabot kini dugo day magapasaylo sa tong sala. Roma 2:24-25. Roma, the book of Roma. Na pinagi lang sa dugo ni Kristo na pasaylo nga tong sala. Wa mingon kalawasan. Pasaylo lang. Muna ang tanang sala na to gidaan ni Kristo ngadto sa cross. Og mahimo tang matarong og magkinabuhi tang butan. Mao na. Okay. Katong ingon nga wa na sa